magbarko man ko, muadto na ko, bahala ka diha. Apasunta ka! Laaya ani oy. Asa na kaya to si Marky karon? Wani ba jud kaya to? Wa mo pud signal ba? Nanawag ba kaya to siya? Minchat ba kaya to? Ato siya no? Asa naman yung dalana padulong ilahan na, oy? Wala makay tao dire. Wa po'y mga labay nga sakyanan. Di kaya kung masaa ganing stylean eh. Tuwara na tao. Timing. Nay nagbaktas oh. Boss! Nasaag ni ba? Boss, pwede ko mangutana, boss? Unsa man? Kanang, di ba dire man ang kanang balilihan, boss, no? Oh, dire. Murag nasaag, jugwa ni bay. Katuod ka ilakuan, boss, kanang nung nire. Oh, katuod. Asa lapit na? Mo street ka. Street ko. Oh. Niabot sa unahan nay kanto diha nga pawala. Sumusulod ko sa wala. Oh, pawala. Niabot sa unahan nanapoy kanto nga patuo. So sa tuo ko mo adto. Oh, sa tuo. Gikan sa pawala mo patuo. Oh, patuo. So nara dira. Dili pa. Niabot mo sa unahan na pod nanapoy kanto nga pawala. Diha nimo streeto na. Pa street. Unya nigabot mo sa unahan nay balay nga brown. So sa ato pa dira na ilanong nire. Dili pa. Pa. Pero diha agion ilaha padulong ila kanong nire. Boss, moagi pa ba kog bagnotan, boss? Oh, moagi ka, pero gamay lang nga portion. Ditso lang. Ditso lang. Ito, basta wala. Salamat, boss, ha. Why blima? Klaro kayong maghihatag ang direksyon ba? Salamat. Asa naman ko ani, oy? Asa naman yung diagian? Layo pa kayo ni ba? Pero sige lang. Magpadayon na gyapon ko. Matay. Asa naman ko naabot ani, oy? Tik kamay. Wa may klaro to nagtudlo sa kuwasa ang dalan. Tay saag na ko ani ba? Pero sige lang. Ani man siguro ni. Nahigugma man ta. Wala tayo choice kundi mong padayon. Wala ta ko be. Maabot raga po ko sa mga. Ikan pa ba ang iagi? Wala talangan doon, tako! Pwede bang kalimtan na lang? Bisag kung sa pakalisod ako agian kaya ano na ko ni para sa imuha! Kung naapa ang kibati, I love you, be! pwede bang bunugo na lang? Hawa, uy! Uy, tubig! Ay, salamat, nakainom na jug tubig. Pero paminaw na ako, nanay tao dito sa unahan ba kay nasa minto man ni dire.
tae. Pero kung naay tae, ibig sabihin ay tao. Naay tao nga nagtugway siyang hayop dere. Dali na! Nalibang ka man siya, oy. Posible nga duol na ko. Duol na ko sa imo habi. Ta! Uy, hindi lang. Tara na! Be! Bi! Dili ka mahayan, akong giampingan. Di ka pasagan, di ka binuangan. Ang damna kong iatad sa imong tanan. Bisag lisoro kong buhatan para Bi! Niabot juday ka! Gapas ko ni mo dali sa bohol! Siyempre, ni-promise biya ko sa imo nga niunta ka. Ingana ta hagihigugma be. I love you! gusto sa ako ikaw mo biya. Sana all.